Ganahan man kong roasted gamay. So, ako na siyang paig-paigon gamay. Good morning mga pangga! Ang atong video karon tudluan tamo unsaon paghimo og best homemade french fries. Karon nahuman na nato panit. Nahugasan na pud siya. Ato na siyang i-chop og ganahan nato na size. Ako ganahan ko og dagko gamay, tambok-tambok gamay. Kung man nag-slice, i-steam na to na siya, pabukalan na to siya kadyot. Init-init na gamay itong tubig. Tangan na to asin. Bugnawas ani siya kay init pa man. Then unya ato siyang ibutang sa container para i-store na nato siya sa fridge. Kani di na siya init taon-taon na. Isud nini mo siya container or ziplock. Fry lang nato siya 3 to 4 minutes. Crispy kayo siya binukalan, oh. Mga pangga, ready na ang homemade french fries. Alisan na to siya og ketchup.